Nasakpan sa mga operatiba sa CIDG Davao Occidental nga naglusad og Oplan Mega Shopper ang mga suspect nga giila sa mga pulis nga sila John Louis Sarmiento Luceo, negosyante, ug laborer nga si Rante Chavez Remon nga naghupot og namaligya og smuggled nga sigarilyo pasado alas 6 kagabi Oktubre 12, 2022. Gibana-banaang mo kantidad sa 208,000 pesos ang nakumpiska sa mga otoridad atol sa operasyon. Sumala sa CIDG, miabot og usa ka bulan ang gihimo nilang surveillance ay nila nadakpan ang mga suspect. Ang mga nakumpiska gilangkuban sa 500 pesos nga marked money nga gigamit sa operasyon. Migawas sa investigasyon sa CIDG nga gikan sa laing nasod ang mga sigarilyo ug ibiyahe pasulod sa baybayon sa Davao Occidental. Matod sa CIDG, dakong lugi sa negosyo ang gihimo sa mga dinakpan ngadto sa mga negosyanteng patas nga nagnegosyo nga nagbayad og buwis sa gobyerno. Nakakustodiya na karon sa CIDG Davao Occidental ang mga suspect ug gipasakahan na og kaso.